karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ug unya? Brian! Oh, Brian! Ilona. Ilona. Oh. Sige bay. Higayon na ninyo. Nami ito sa kaya ng sipan. Ang mo ha? Ang mo. Musugot ka, Ilona. Musugot ka. Please. Oh, Brian. Kung mauna ako sa idugayan, ay. Aron daghan magmahimo. Tanabay. Una ko ninyo. Adun ako. Ngano ka mo tubag sa ko mga tawag? Sa ko mga text? Ha? Nga naman. Pasabto na lang kita ka. Sige, tana. Wa naman may klase. O wasap doon si Ate Alvera. Tana. Kaya nga ako di nagkikampakita na ako. Madugin ko sa inyo. At bangon ako imong ginikanan. Ay, unya na ta mag-istorya. Dali na, tana. Oh, din lang ta ha? Safety mo din sa iyong panagsulti. Nganong ni Amanda din kinsa ning bay? Ay, sa ako ang tiya ning bay. Ug sunod buwan pa sila moabot gikan sa ilaing nasod. Namakasyon man sila. Ang dali mo. Dali. Feel at home lang. Ako ra gibilin lang tiya din he. Ako ra usa. Dali mo. Ayaw mo lang ulaw-ulaw, ayaw mo lang oo. Manay ayaw. Mag-andam ko yung mga pabugnaw ha. Diya sa snacks. Oh, lingkod lang mo diya ha. Bye Brian. Dahil ilo na. Ayaw pagpano ko. Ayaw ka uwaw. Kay lupig pa na mo igsuon ni Brian. Sige ha. Excuse. Bayis, salamat ba ya? Brian. Sorry ha, nga wa ko mutubag sa imong mga tawag o sa text. Pero di gid na ko maantos ang tanan, Brian. Ilona. Da lagi. Wa ka antos. Nagtinawi kay ng tukmog punay. Dili ko na siya tugawon eh. Hatagan na ako lagi gayon. Syaro, dili ka gyud makaugbok og mohon bay. Syaro. Inyo ron ang tanang higayon. Pasangdan ko na sila. Mahal ta kay Ilona. Kuno ka pa mapakita. At doon tumagi ka sa inyo. Mag-exulti ko sa imong parents. Mamahala ko. Igo na nga magkakita ta sa hilong, Brian. Di kaya lang sagod na to nga mahipaw si ate na ako. Musamuon niya sinilang mama. Di sab ko gusto nga maundang ang akong pag-eskwela. Nya maangin pagit si ate. Okay. Ingon lang anak. O kung magkita ta, aron dili may bang imong magwang. Pwede anhilan ta magtagbo. Ha? Mauwaw ta, uy. Sunod buwan pa kung mauli ang tiya ni Inggoy. O siya may gibilin din eh. Kana kun okay ka? Sige. Pero di lang permi ha. Kana lang. Kung makakita tawag higayon. Malipay na kay ko anak. Babes. Ansay, babes. Karon ka lang mo tawag na ko og babes. Maunay akong gusto. Tungkol kay baby pa man ka para na ako. I love you, babes. Ilona. Gitumar na nimo ang paracetamol, LV? Human na, ma. Masahi ang tikaron. Human ko panghugas nga displato. Ay na lang, ma. Mawasan ako. Nakatumara naman kong tambal. Pahuway na lang niya. Pahuway, God, nga paabuton ko pang mangho mo. Nadugay man. Ting pa mauli naman, makud. Malangay kito. Traffic pa. Magpabitang untag magkabalhaba lang nga maisakyan niya aron madali. Mahal man sa pangayo ang mga driver ko. Mahal ang plite. Ako, disap ko ganahang mo sakay anak mo. Mahadlo ko. Dool sa disgrasya.
Mausat. Nasige pahuway na dito. Unyang taod-taod, inom unya gatas sa. Tiwasan ko na rin gibuhat na ko. Sige, diha ka na. Nadugay tuod si Ilona. Permisaan na siyang halikayan si Brian. Ug mituo ko niya. Kaya ko na sa magkita si Brian sa eskwelahan. Salamat. Sila na ito as taas. Siya raw wag mahimong akong amigo. Gituyo na akong pagbiya nila. Unya ra ko mo sa kaong balik. Pasagdan ko sila. Brian, ang nahitabo man ni nato. Nga naman. Ayaw paghilak. Please. Ato ning gusto, dili ba? Nadlo ko. Ayaw kahadlok. Unsa may mahitabo, andam ko. Ug ikalipay ko kung magbungang atong gibuhat. Tol kani ko gusto mawa ka pa sa kong kinabuhi, Ilona. Ikaw lang ang babae na katunan kong mahalon. Ikaw lang, Ilona. Ikaw lang. Ilona. Bie pa. Amin ko pa. Gihuwat ka na mong mama ni Usman ni hapon. Ado. Nadugay ra pa ko pa. Uwa masuko. Traffic manggod kaayo. Wato sa puta. Doon lah mo ni hapon na ta. Ma? Paamin ako, Ma. Mag-ilis ako, Ma. Ayaw pagdugay diha kay gutom na. Gihuwat ka na mo. Oo, Ma. Ay, salamat. Salamat kay nag-ayo ang buwan. Siyado di ko matawag ko kaugbok sa mohon ba eh. Uy, Siyado sad. ikaw ron. Amaw mo ka eh. No, ugbok no. Hilom-hilom na gud na gud. Usa. Uy, Wagid. ayaw ko bidjay sa Ilona, ana ha? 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 Ay. Unya lagi. Unsa man? Humana? Oh, wagid. Pila ka oras kung mihatag og gigayon nimo? Dako atong orasa. Bay, Saman. ako na tingali ang libing malipay yung binuhat ng kiliputana. Oh. Gimahal ko pag-ayo si Ilona, bay. Managidi ay salamat taon. Salamat taon. Ug tungod sa nahitabo ninyo, pagpangita na nimo si Ilona. Ang kuya og ikaw na say puyan. Muna kuya dia. Dili og dili na mahitabo, Inggoy. Wala lang yung babayas kong kinabuhi, gawas kang Ilona. Siya lang. Siya lang ugwa na lain pa. Murag seryoso na nida. Kung may labaw pa ng punga, ingon ko na nakapatulad ano ni Ilona. Tuon ako nimo bay. Tuon ako nimo. Ug mintas wala pa akong tiya dire. Primo nga ani mo magkita. Ang akong cellphone. Nadaghang message ika ni Brian. May rakit niya akong gi-silent. Arong dili mangutana si Ate Elfie o kinsa nagsigi og text nako. Oh, di apog di mga miss call. Amo gining Brian uy. Kiingan ako siya nga dili manawag og mag-text kay magsusi ra pag kinis ate usahay sa akong cellphone. Maayo! Oh, Maayo! kinsa na? Ay! Inday! Paituas mama mo silang mangkunsya kay nagubot pag-ayong magtiayon inday. Daghan na nga buak nga butang rahinoon. Nag-away sila sa tiya? Ha? Oo! Sila si ma'am! Nag-away! Kay nangabuak raman to. Oh. Asunsyon. Nga mo lagi ka? Ay! Sultihin na lang si mama nang. Nga naman, Asunsyon? Ay! Ma'am! Oh. Natuwa sila sa ma'am kunsya ay. Kay basinog magabuno to sila ron. Uy, nga naman. Uy, isyon pagtaro, ragod, nga naman. Uy! Tinuod kinigisulti ko, ate. Uy, manang, ate. Aw, unsa ba? Muanhe ka ko, dili pa kuyaw tong nahitabo ron dito sa balay. Nagubot sila pag-ayo kay, unsa, nasakpan man ni ma'am si sir nga may kulukadidang. Ang suking masahista ko na dito sa kulon. Masahista? Ay, oo, ay. Uy, nagpakabuang lang og barat nga babae, sinisente? Kaya bagod niya. Ano lang panghilapot nila, uy. Ilan ang problema? Nga nung dili man ko manghilabot ko no. Nga ako man ay maguang. Sunsyon ta na.
O, Ilona, tana mo! Ayaw lang lagi, ma. Problema mo kuras magtiayon. Tama sila mga anak ni Tiya. Makabadlong man to sila. Ay, Inday, waro dang ilang mga anak. At tuwas Manila, kay na makasyon, kamirang duharon sa balay, og nag-wild si Ma'am Concha, isog kaayo. Oh, maldita magina si Tiya. Di magina padaog. At tuon lang yun nako, dili mahimo nga magpaminawlan ko. Nitapang na nato. Hamin! Kuyog ta! At tuon ta silang kunsya! Lord. Ihatod talaga dito, Lord, ha? Di lang ko mahilabot na ihatod talaga dito. Unya pa, unsa may nahitabo dito? Unsa may nahimo ni Mama? Wa ko maminaw nila, oy. Wa naman na ditong banang kunsa. Bilayas mo kuno dayon. Kay gihanag dugab ni tiya nimo. Taason kay konsilyo. Mao gina sila magsuuna si Tiya og Mama no, isog kaayo. May katarungan sa nang inyong iyaan. Kaya nagbinuwa mo na yan ba na? O nga, magpaulian sila dito sa babae. Kung dito yung sakpi ni tiya ni mo, sige po sa babae. Kaluoy ko di ay ni Tiya. Magkasabot na nagbalik sila. Kaya daghang magsapi na sinte, portahan mo na. Siguro kung dawaton, gihapon na sa inyong iyaan. Mga kamo, mga anak, ayuhagin ang inyong mga pag-eskwela, ha? Labi ka na gyud Ilona. Maikag-utok ka na. Mga pahimod siya ng paggasto ni tiya ninyo. Ug hustos mama nimo. Ayaw una pagbatog boyfriend. Ha, anak? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!